guys, mayong udto kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ubang dapit. Shout out sa Cebu, Surigao. Daghang kayong salamat sa ngay kaagaw ni Chandu. Naggikan sa Surigao, sa Cebu. Ay sponsor ang iyang mga kaagaw nga nang nakaabot ko diri. Daghang kayong salamat nila ni Ethel Kayas og ni Chuan daghang kayong salamat ni Chuan naggikan sa Cebu. Nalipay jud ko nakaari na utros sa beach resort sa Hinundangan, Southern Leyte. Ayun na lang, makablog ko diri guys. Lami kayo diri guys. Tara na, mga ligo na ta diri sa Hinundangan, Southern Leyte. Hinundangan Beach Resort. Daghang kayong salamat. Daghang kayong salamat guys. Nga nakaari na pud ko busab nindot nakaadyo diri guys. Nice na kaayo ang ilang kaliguanan. Kay naa na sila ay mga floating na pwede kang maglukso na apagadoy mga isla diri. Isla dako, isla gamay. Nindot kaayo. Pwede pa kang magduyan-duyan na ilang mga duyan diri na ilang mga sakayan. Pwede kang mag-boating. To ay nag-boating dito guys. To ay nagsakayan. Pwede po ka mag-renta o sakayan. Lindot kaayo ang view diri sa Hinundangan, Southern Leyte. Napoy tapad ani guys. Pwede po ka magkanta-kanta. Nindot kayo diri, dagay na nga ligo. Nice kayo ilang lugar. Nice kayo ang ilang lugar diri sa Hinundangan, Southern Leyte. Basta guys, nice kaayo na ilang boating, na ilang floating. Nice kayo diri ang ilang lugar. Sa pikas gani guys, kay na ilang kanta. Smile po tagamay. Ayun na lang, makuha ang atong street. Ayun na lang guys, makuha ang atong